Matag tuig, ang mga Katoliko mubuhat na sab sa mga naandang mga tradisyon matag adlaw sa mga minatay. Aniya ang special report sa Sunstar Pilipinas alang sa All Souls Day. Karong umaabot ng kasaulugan sa adlaw sa mga minatay, gikatakdang mudagsa na sab ang mga Katoliko sa mga samang aron mudagkot og kandila, mohalad og mga buwak ug mopahinangod og pag-ampo alang sa mga mipanaw na nga mga minahal sa kinabuhi. Apan unsa ang gigikanan ug nganong matag tuig man kinabuhat kini mga naandan nga tradisyon. May adlaw sa mga nangamatay. Ang kalag-kalag is the popular name. Pero dili na mao. Kami yung ganito kalag-kalag. Para sa lubi. Lubi-lubi. Niya, kuhaan pa ka ng saging-saging. Ang dili saging, di po lubi. Ang ato, tinuod yung kag. Muna kung dili ganito makasabot ni ini. Uyaw kayo. Ang atong gamiton ang mga yawa, mga wakwak, mga diablo, mga sa nalang na din isaulog din nato aron pagpahinamdom nato ang kita sad mamatay. Pero ang atong kinabuhi dili matapos diha sa lubnganan. Kung dili mo go on, live on, more life eternal. Muna ang atong gihandom. Mapareho ta nila. Tradisyon na to, mga buluhaton, no? Dagang kayo, dito sa baryo, kumbira. Halad. Naka-assistir man kuning usa, butang nila sa nigo ang ilang gihalad nga pagkaon. Ari na ka mo, mga kalaga, mga ginikanan. Ay na mo, partake of our own preparation. Lord, permit them to come. So, mauna ang belief nato sa life eternal. Mauna nga ang pagkaon is a symbol of life. It's a continuation of life. Continuation of our family relationship. Ang mga galatag, kandila. Kandila nga, dauba na itong lubnganan. So, bawa sa nato na nobralasan. Sama sa pagkaon ba? Nawa na ito i-focus sa kinabuhing dayon. Mo sa ning kandila, symbol of life. Kinago ng candle, symbol of our faith. Muna di patakaan o dagko ng mga magsigka. Muna nagdaob na inoon ta. Paimutang sa lugar. O hat sa buwak. Kaya ang buwak, God, is the harbinger of life. Kaya naman ang seed sa buwak. O niya ang buwak mo hatag og seed. So ang seed, life. Continuation of life. Di lang kay pure buwak, adorno. Hindi kaduhasad, ang buwak, dili unta mo tabon sa lubnganan. Ang buwak is the symbol of our future. Future what? Future life. Nakita, another life, we will live another kind of life. Gawas sa mga tradisyon, aduna say mga tuo sama sa pagpaaso. Apan, angay ba kining sundon? Wa na ang simbahan. Sa mga tao na folk religion na kinanglan yun nga kung gikan ka sementeryo, ikaputan ka aron dili mangapyot ni mga kag mga evil spirits. Pasog yung ka aron nga mga hug ng mga kag ingon na dili taga-agahom, dili taga-tuhuan, dili tuhuan. Kung ma-practice ka na, it's alright. Doon ay psychological effect. Wa sa dili, wa sa encourage. Naranas mga tao, pero i-explicar yun. Kaya ang aso, parang insinso bitaw. Insinso going up to heaven is a form of prayer. Make it a form of prayer. Ang adlaw sa mga nangamatay, tanaw na itong panginahanglan sa mga kalag. If they are in heaven, well and good. But if they are in purgatory, you have to help them, pray for them. Ikaduha, unsa say buhato na itong mga buhi pa. Whether we like it or not, we will follow them. Andam na ta, o unsay buhaton. Indas tantong buhi pa ta, mangandam ta sa pagsunod nila. Live a life not only in believing but also in behaving well.
Not only in believing, manguros na duro, manguros, pero in behaving as well. Edwin Joseph Castaneda, Sunstar, Pilipinas.